So hi everyone, it's Alexis Jordan. Gudugan na ko ako ka-post. It's been like, pamati na ko kay it's been like, hapit na siya mag 1 year, wala na siya ko nag-post. So karon na siya, karon na naauta diri, na ako diri, kaya na mag-chika ako na, asa na ko dai, sa mga people who are concerned na kanang asan ako giate gisingot jud ko mga tao na concerned na asan ako, where am I, alive pa ko, nagdealing lang jud ko sa akong mental health, tinuod jud dai nagmingi kog sad and depressed. Sad jud ko dai. Okay naman akong sad. Dili jud ay dili siya okay kanang walang jud ko nagdeal lang jud ko sa akong depression. Di ko ganahan ko na moari ko diri na kanang sad kay ko dai kanang ito murag makita jud nimo ba na just something sa akong mata na dili ko happy. Mura ko nag-dealing jud ko sa ko ang mental mental health na ko ato jud walay joke. Sige ko ingon ko nuhay ba na I'm so sad and depressed. Mas tinud na sad and depressed na jud ay ko ato. So mo to siya karon siya kay this is not your regular setup. Nagamit ra jud ko og cellphone ako dai kay akong camera kay napuno na siya mga content man kuan siya kanang chika lang ko na akong laptop naguba jud siya dahil kay na shortcut kay kanang itong na daily walay tarong ang kuan ang adapter. Pasensya na sa electric fan dahil init lang jud kaayo dahil wait lang ako na ko ng electric fan di wala na ang kanang electric fan dira murag na annoyed na sad ko. So mo na ni siya asa ko mo start to chika ay wala gyud kato lagi na joke na sad jud ko ato like wala jud ka na ate ka na sad jud ko dahil like legit sad. So mo to nangita ra jud ko og kanang way na kanang kuan ko baka nang makamotivate ko sa ako ang vlogging life char man. Never jud ako itawag akong self na influencer. Ew, never. Sad pa jud ato kay nawa na akong page sa kanang Makeup by Alexis kanina page. Wala na siya dai kay na disable akong account. Man bugo sa kay ko dai kay wala na ko wala na ko na admin ako ang isa ka account ba man. Ako arang account na adera kanang personal gin nako. I never thought na dili mawa akong account nawa na bitaw na siya. Na-disable na siya, wala na siya kanang wala lang siya ma-open. Long story na siya pero sasawa na ko og kanang retrieve kanang ibalik na ko sa Facebook kanang email tanan-tanan wala na jud dai. Hupas na ako ang 30 months dai. It was happen around June month 2021. Mo to na happen dahil dito dyan ako na happen sa ko ang mga sad and depressed sa life. So mo to na disable akong account pero nagapa akong page but akong second account dito kay dili siya admin kuan siya ba kanang advertisement ra siya dai. So nibasa man ko sa terms and condition na if ever gani mo deactivate or something or mawa ang kanang gahimo ako na account o automatic yun na siya mawala if walay ga admin baka na walay kay appeal sa kanang casting, you know what I mean, kanang na ay advertisement na ay editor na ay kanang basta kanang inana gani mo to siya dai wala ko ka penetrate. So karon na kay cellphone na sa akong edit ron kay akong laptop dai tuwa sa email dai wa pa koy budget dai. When it's time for me na lumalaban na jud ko ani dai kay para booking na sa mga makeup appointments and all that shit. Gana na jud ko dai na jud ko yung motive na jud ko yung powers na kanang mo balik na ko himog page balik himog content basta ang YouTube kay basta ang YouTube lang kay laban lang jud ko sa YouTube dai kay powerful ang YouTube dai. Ni email na ba ang YouTube na ko na kayo na wala na daw kay himog video wala koy post kay mawa daw ako monetize dai. Mao na to nanana ko'y bagong page pero wala kay nako siya gi-promote na kanang hey like my page or chorva murag wala na murag di na ko ganahay murag nawa na akong interest dai murag ako kanang na sad jud ba di siya yung sad murag sad and depressed gapon siya paminawon ba pero murag na ko nawad-an ako motive kanang motivation naga po ang motivation pero kanang ito murag sabi tawag na war na ko ni inspired ba na kanang i-promote ako maayo na uy like jud akong page or chorva ek ana mura lang ko kanang if na mo like then okay ra pasalamat di pa sa una na desperada kay ko sa una ato sige na lang it will happens mabalik siya if ever na ay nagtrabaho Facebook ana mabalik ra siya then go manapa jud kay story na kanang na scam pa jud ko dai kay kanang tong sa akong pakadesperada dahil para mabalik ako ang page dahil ni hire ko no hay kog hacker ko no hay dahil ending kay ako na scam dahil
man bugo sa siya na hacker kay na ako'y identity niya, na ako'y mga ID and all that. So pwede ra na ko siya i-toll for anak kay ako na siya gipa pulis sa cybercrime sa Lahog, Cebu City de wa kwinta day wa puriagaba la lang day what na lang mo sa akong content ana char content yo kung am what na lang ko sa akong story ana day as in kato na days kay I was so disparada jud ko ato day kan mura ko kanang nasad jud kato kanang nangita na jud ko kanang pangwartada nangita na jud ko kanang way ba na mabalik na ko ang page kay maluoy sa ko sa BT Central mura ko na uwaw na wala na ba ko update sa BT Central na it's so sad man pagkabaw na ko daghan na ko sa gipangkuha na ambassador ako that's so sad so, wala na jud ko na I'm erased Charlie dito ko erase nihan yung jud ko na I'm so sad so mao to siya. So mura na siya na koy bagong page na ano di ba na promote na jud ko na koy bagong page link down below. Bati kay edit sa cellphone dahil kay limited na kay ang tools may pang laptop kay daghan kayo makita dayon panan sige na lang may barato ra ang paayo sa email kanang email na kanang legit dili kanang email na kanang mawawa ang mga kanang mga butang na ibisidan og mga China never okay naman ako laptop actually nangita ra jud ko kanang mararag kanang same ra gihapon ba pero ko ang barato legit ra man gihapon 5-star good sila sa ilang page sana all so mura na siya manana ko'y makeup page makeup account sa Instagram link down below ragyat mo kaluoy na ba na ko bagong video gabago jud ko tanan na wala na to akong Facebook akong Instagram nakaraan wala na to dai na bago na jud ko tanan jud dai I think magbago na sa kog intro dai kay bati kay promote kay tag Alexis Jordani madlawa di ma search dai. So, Alexis Minatay na to dai. Alexis Minatay na bomb. So, mura na siya. Nag-update na ko very quick. So, mura na siya. I'm still alive. And muchita ra ko sa akong mga happenings sa akong life. Sa akong mga sad and depressed moment. Nagimusta ra ko ninyo. Man, if you wonder sa mo, asa na ko atog dai. I'm still alive. Maura na siya. Man, pasalamat kasi ko sa uban client na ko na kanang wala na ko na-post pero naparamdam gapon ako ba kanang hello, kanang mo makeup pa ba ka? Mo kuan pa ba ka? Mo appointment pa ba ka? Yes, pero kanang bitaw mura ko wa ko nagdisparada ba na ka oy pa-makeup na ko or makeup by me or chorba or nangita ko client. Mura ra kanang wala ra if na nakailan ako go karon na dai kay mura na ko kanang I need it na. Mura this I need it. Mura lumalaban na pa kanang fight na kanang bobangot na mobangon na dahil mo bangon na dyan may kamot na says so mula siya happy na ko dahil mabalik na ko sa online sa live ganahan na ko mabalik dahil actually nanan dyan ko guts of power na dyan dahil na mabalik na dyan ko dili na ko ingon sensitive na kanang mo ingon ako na kanang gaba ni mo na wa imong page na 50,000 on likes whatever gaba na mo na sayang kay sayang na di na ko masakit so na masakitan jud ko mayon na sayang kay imong page kinawa manas ko ako sa design ikaw na sayangan ako sa nasayangan sad ko so mo na siya karon na kay wala na ko na more wala na lang dai more learn na lang more achievement na lang na we at least naka 1 million views ko char pero nakabati na kadi na magamit I mean nakaget sa ka sa kung point na kanang bitaw more aesthetic na lang ba kanang oy naka 1 million views jud ko na sa Facebook na nakakwarta sa ko atong panahon na karon nakadili na makwarta dai sa YouTube na lang taani maybe pohon mga may kamo tagmayo sa Facebook makakwarta na magyahapon pero kapuya na dai karon bitaw balik ka sa zero man pataas na again pero wala ba sa kuan sa kanang lumalaban na pa din nara may mga TikTok na pero di ko ganan go na known biya jud ko sa Facebook char feeler kay na known kinsa ko biro char so mora na siya so mora na siya sa Alexis George lumalaban na sa yung career sa online again so mora na siya I guys see you me soon makita-kita na siya sa comment down below sa mga comments ana makamingaw sa may magsukuan content actually. So dagan ako gipang notes, dagan na kay kung na idea sa kong mind kana mga kinawat sa TikTok, mga kinawat sa mga storya. Mora na siya, char. Why idea dai? Why originality? So mora na siya. So na siya. I hope you guys see you soon. Abangan sa akong mga content pohon. Mora na siya. I know dili na siya ingon dugay kay tanan kanang dili na ko to yun og dugay ba mora ra kanang dali ra siya. I mean, you know what I mean? Basta naara jud dai, mo post na jud ko, pero not kanang kuan. Basta mo post na jud ko, dili na piya sa una kanang huwa na jud pila ka tuig dai, mora na siya. Alex Jordan is alive. Lumalaban, magkuan siya, lumalaban na siya. See you in my next content. Bye-bye.